Ay, nako. Kami na inom good heart. Isa lang ba? Resource ba isa? Isa lang? Ganda. Wala. Lamig ka na. Wala, right? Oh, lamig kayo ba yun? Lamig di ba yun? Kaya ba yun? Pasa na kuminom ba yun? Tawa sa ang resource. Oh, si Bay! Ano Bay? Kapit! Salamat Bay! Oh, kain na akong piyanda. Paspas ka talaga, Bay. Paspas atong inom, Bay. Kaya basta kay palipay na tayo, Bay. Good. Okay, Bay.